Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Unsa may diferensya ha? Tunay na kong diferensya, babes. Tungkol kay, ay, sobra na nga kung silos nga gibati. Naginubra na. JC, putla ng selos nga imong gibati. Kay putlon ka na sa nakatong relasyon. Oh, MC. Can you afford? Why not? Quits na ta. Are you sure? Yes, JC. Make your own way. Find your soulmate. Kay mangita kog ako, okay? Babes! Bye, JC. Hello, babes. Babes, hello. Oh, double shit. Pasabot nga. Makikbuwag na siya ako. Oh, come on. No. Dili ko makadawat nga makikbuwag siya ako. Wiset! Di ko magsilbi diya. Sugal. Motay ka sugal. Kalingaw lang tagtanaw sa mga butik dire. Ug basig ikita na ko sa JC, ang uyab ni Miss Babes. Doktor mo kami, Miss Babes. May problema? Wa man, Franco. Sakti na problema eh. Mga tubang Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema, di ba? Wa ra bitaw. Kana, ay yun yun. Pag mugot kay, makaguba sa imong kanyag. Yeah, I know. Advice na ba sa doktor, kinahanglan ko na kamo katawa kada adlaw. Katawa ka, kay mauna yung numero ng exercise sa kasing-kasing nga malipayon. Mao ba? Oh, naresulti sa akong amigong doktor, si Dr. Piking Lim. Bitaw, no? Lalis sa San JC. Imong iyab, Kapoy king tawhana, oy. pilasad ko. Apil kayo. Kaya, no, ginuton, mataon ko ni bida. Yapag lagi. Insecure siya na ako. Kabinduang anak. Mahimuot na lang ko nga maglagot. Ay, ginoo ko. Samtaon ni dagway na ko eh. Nga taga-isdaan ra may kadaig ani. Unsay sa isdaan ba? O lagi, sa isdaan ra. Nagsuhod ako sa isdaan. Gwapo. Dali, palit na. Isda na mo po gwapo, oh. Liwat kayo ni mo. Ano? Mao ba? Lagi. Sa isda lagi taon ko liwat. Pero, sa kinani ning naon ako. Daghan gyapon taong sugat na ko eh. Ha? Unsay sugaton ka? Oh, nanggikan ko sa biyahe. Sakay ko sa barko. Hmm? Nigabot ko sa batalan. Daghang sugat ako. Ano ba pa? Hmm? Oh, Kinsa man imo mga uyab? mga porter. Unsa? Oh, may gilog pa. Punta na. Sir, na-car, sir. Kariton. Ay, ganahan ako. Ano, magtawa ka. Magtawa, Miss Babes. Diha ragyog ko nga nang diha ragyog kong dapita. Daghang mudayag na ko. Kana ragyog mga dapita diha. Mahimuot man sa tanim mo, Franco. Serious lang ha. Limitado mo ko. Di ko gwapo. Di ko intelihente. Di ko adunahan. Pero labing siguro nga di ko fake na pagkatao. Mao nay husto, Franco. Kung maingon ko nga, ilaban ti ka. Labanan ti ka. Till the last drop of my blood. Wow! In English to, ha? Basta sa Facebook, oy. Nadaghan sa Facebook ka na. Pero sa tinuod, labanan ti ka. Hangtod sa katapusang patak sa akong dugo. Buset. Bisag asa ko, pildi. Rigor mo na una ko, tuwar yung babes, animal. Dag, malas na ko na. Buset. Mga piyon ako, kamurag duka ako sa pildi na. Dagkuha na ba sa akong pildi?
abot ang 200,000 plus. Shit. Tuwarad to ang my coffee shop. Mura magdunay nagsunod na ako. Malingi ko na ako. Ang ako ning gibabagag dito. Na-discuss siya si Andy kini. Na-discuss sa tungod kay akong gibabagan ang iyang motorsiklo. Nasunod na ako ay. Sige, kadugmot nga ni. Murag naa ni paspas sa bagla ka. Paspas ko. Murag di madam-dagan ako. Nagkadulo siya ako. Dagan ko. Dagan ko. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sakay ko sa escalator. Naula ko. Nagdumot kini. Nagsunod ako. Ara ba ko ikauban? Dali ko. Wa nga ni dagan. Nagkamatikod siya na ako. Nagpanlingi man. Hadlok siya. Sa ato pa. Sadaan gid siya. Hoy, ikaw. Asa naman? Guard, ngano guard? May gigukod ka. Ha? Ako may gigukod? Wa guard oy. Sumbong sa mong regular customer. Imo siyang gigukod. Town guard oy, kinsa may akong gukdon town? Ang among regular customer, Sir JC. Wa man ako siya gukda town guard oy. Naato lang nga nagsunod ko niya. Mao ba? Salamat, Carda. Salamat, Card. Imo niyo. Ayaw, sir. Tabang lang ni. Sumaw na, okay. Salamat kayo. Thank you. Ha? Wa na diha, sir. Siguro ka nga wala niya? Murag, wa na gyud, sir. Okay, salamat din daw. Nagduda mga gwatong. Sige, matog sunod-sunod ako ba? Wa naman, sir. Sige, magawas ako din. Ops. Uy, hala, sir. Mibalik. Okay. Napakong ka sa bungbong, sir. Asa naman? May balik? Ay, sorry, sir. Parehas na din sinina. Pero dili mao. Buang gagard. Pagtarong ha, ayog tinunto, ipataktak taw niya ka rin eh. Kasabot ka? Ipataktak ko niya ka. Sorry, sir. Pakong lang ko. Niya ka. Iso kayo. Pero babae lang gani aning gukod niya, nisunod niya, nitago na. Hanggang to JC. Idaggan man noon. Ay, ulit na lang ko eh. Hapit nung kumadiskuhido na. May gani kay wakurat as ilang management. Nisumbong days guards JC. Gisundan ko na ako siya. Gusto na ito ko maging amigo niya. Daga noon. Hanggaw git. Miss Babes, wala kayo sugo na ko. Pwede na ko muli. Ayaw lang unang pauli karon Franco. Ani lang una kakatog. Ha? Hindi ko matug. Okay ka ba? Oh. Nga ang supa ko nimo. Gawon ko tika. Mag-uban ta karong tibok gabi eh. Oh, Miss Babes. Okay ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.